Buntag na yung tanan, Merkulis sa Deron, December 11. Less precious dia. Nakatits. Ada apos, titaninang dia. Hi guys! Pang 9 months ni Dia, measles ug kuan, pinta 3. Hi Capricious! Hi! Hi! Hi, cute! Hi guys! Hello! Mayayay koron guys! Mayayay! Mato na may dong sa center, alas 9 na kape. Yan na dami sa center guys. Mapapagabot na alas 9 na. Dahil mga tao di ah. Dahil na po sila ni abot na nurse o si ma'am. A few moments later. Diyan na miss bye. Huli na. Nag-inject si Precious. One measles. Ano? Measles o measles? Measles o pinta 3. Pasan tari ka na hukay. Yes, okay pa napadidin ni Precious kay naghilag bata, ang sakitan siya kay duhaman. Isa ka pa sa pagkabukton, ginjikan. Lagi pa inang po siya vitamin E. Center. Hilag ka to sa lupod kay sumo ko namat anya man to balik. Kuan siya. Hilak-hilak. Ya, napa ko na po sana IPB. Dapat karon na ta IPB nya kay tulong mo kay hindi kasi mahilantan ko na special pa anang dagom nga tulong na matupok. Sunod naman ko na buwan. Po ako guys. To paan po sa A few moments later. Tapos bye. Tapos bye. Guys, kay magsubay ko na ko res. Sa tubig kay wa na agas. Duha na out. Wa na. Patapon ka buwan. Nagos. Wa ko ni agas. Nya na ko ni kuan dare. Kanang ha? Asubajan na rin ha? Kami agas. Kaya kung dari naman ko na agas sa ridapit. Hindi naman ko na magkatukad. Tanawon dari asa dapit ag na agas. May mga sinumpa dyan na may mga tinigbasa nag-hus. Kaso na maglampas siguro nga. Pitkan, di mabanta dyan ba? Kaya tanawan na ito dalag na ba ni agas. Balbaran sa nato. Nay agas ag dito. Nidere. Hungaw. Nakuha ni siya. Natumban sa ano ha? Tinumban ni ukabaw. Nama kare kay wan man daruhan man dare. Mapi hinig tubig. Mga nalaman siya ang disuhod nintos tumoy og wabay baratong guan gripo ay lumurag-lugos sa katukal itong tanawan mga nanatag balik nasi agas na nasi si kuan hungaw. Nasubay na dito lapit to. Andiyan ako sa bahay. Nila stab. Mumbai mo ni Mumbai guys. Uy di kuan nang pa sa man kuha ang hinog naman eh. Duha ka buok. Wala na kit iba. Na may tubig dito. Ani kay hinay, di ka katukad. O ba kay
Sino pa dyan? Ha? Nasaan pa dyan? Ya. A few moments later. Yung uwan na pod guys. Uwan na rong oras ha. Ilan na oras tayo? Alas 3 na di ay. Kasi precious di ah. Matug kay kuan si Jag. Nilan kang. Duha mo gito dyan tupot. 23 og misol. Kaya pang 9 months. Diyan, matug. Ganyan, namapa ni si Jag. Si Minghi. Kay gisakitan siguro si Jag. Ininjikan ba? Nakatog ramang pagbalik. Narapang kuan-kuanan. Ito-titikan. Ito pala malapalapa. Malapalapa rin. May kapag. Malapalapa na din. Ang ijag na ay matupukan. Pero karoon mo ragpan kay duha magod ka. Tutok na. Musos man ay. Inta. Ito gramang po siya. Uwan na pod. Ha? Ayun pa, ayun pa. Lisod og adun kay agigang pa adi ipatandog. Kakitan sigang pa naman siya na mas right. Pero ujang bukton okay ra agigang pa adi injay patandog. Bakod ako gunza kay ang ipainit og tubig. Ay ito kay natandugan agigang pa nagdiulis ang pinagdayapir. Hi, anak ko. Hi. Sila, nawala nila. Isog bitaw ikaw na. Inanas tatay. Inaana mo dahil tatay. Ag si tatay di ay, gikan sa lungsod na ning palit si jag itlog o agkaan ni Precious, gulay. Igora din ni uwan ni abot si tatay na itlog o kanang sa silupin pagkaon ng Precious. Dahil itlog guys. Tag 200 at 3. Small rami siya dyan ha. So, dagka small. Nabang rami small nga dagka. Talay. Talay tatay na. 38.8 day agilanat ni Precious guys. Singot naman ang putsitsa. Kaya pa ibalag 50 guys. So, Dito may sa mga aga. Amang bahay. Nakuha ko kumunggay kay dagka. Dahon. Okay. Nailaging upaw. Lakatan tulor ka buo kay mga lata na uban. Kamote po mga kabuok. Basa. Karot. Okay, sayuti.
Oh, asin. Ano yun guys? Hindi pa yun. Yakin. Kone. Bibi. Perlin. Iron. Vitamin B complex. Perlin. Syrup. Oral drops. Hematinic. Kuha na siya guys, para ng precious kay kuhan siya. Kuwang siya ayon man. Aw, mubo siya. Ang sarap to. Sarap to tay. Nubog iron. Mo kinalas na mag-inom og ayon. Ramang gipalit kasi ng agi kayo aron manabutig pila ra man kaadlaw gamay ra man gupod na. Di wa mo kuno laing kuan dagko nga na mo ra jud ko nakadak-on nun. Na may gibati ang bata, nagpuyo. Pero nagkadungsingat na. O pa ni gibati, naglukso-lukso na ni di mahimudya. Hi, dali. Hi. Hi guys. Hi Lola Yuning Ayok. Kumusta naman mo diha sa Italy? As precious dia. Ay natupukan man. Maong nagpudyo. Hello. Dali, hello sa dali. Hello. Nag-uwa na po dare. Daghang kayong salamat, Lula Yuning Ayok, sa kanunay pagtimbaya namo. Ito pagmahal ni Precious. Pay apo si Lula Yuning Ayok. Si Precious pay apo-apo. Sinawi nagbuhat og ar kahamon tatay hamon. Ano dito daw? Tatay ka. Hindi siya mulihot guys kaya idang paa sakit man. Pero idang bukton okay ra. Idang paa sakit. Nana, kumusta naman mong tanan? Kumusta naman mong tanan? Merry Christmas. Ay December naman. Ay sis. Alos Ginoo guys, sila man po nagsasakripisyon og kaya nang ilang pag siya kay tupukan. Mara na ijang gusto magkubkobra siya. O pakadol-kadol. Di man ipatanda kag ijang paa. Salamat di ay sa para sa successful operation ni Tere. Nakagawas na stiri guys, to na siya sa ward. Naka-istorya na po siya pero di pa po puno pwede magsige istorya. Binagmera. Salamat sa Ginoo. Kaya nakalingkawas na siya sa operasyon. Pero wala lagi, magpaadyo pa lagi po. Ang pogi hapon para sa ijang dali nga kaadyohan. Ang itlog nga way nagsapnay. Ang itlog ni Precious. Ano tagkuan guys? Buongon. Kaning buongon na lagi kaning Aisa. Na hinatag das sa aging adlaw. Sa tayo sa tayo. Dawa pa na mo nakaan kay ni masanay nga magpasalin kuno kay matini uli. Kalunes da. Kaning kadlawon gipapakaling nanay sa pa sa muraga binlan na po may gamay. Ano ba sa mga siya gamay guys, pero lamig ito asin. Asin. May forever asin. Pwede lamig kinabuhi asin. Mas precious guys, ani hapon na. Si tatay may nagpakaan kay, ug ako magpakaan kay malingon-lingiwan naman ko. May libgaw kay lamig sila wala.
Tugas. Isda. Mana Yaya? Mana? Yaya pa rin mo sabon no? Pilitan. Ini saya. Jangan. Update. Day guys, ako Kuan precious. Kuan is guys. Ijang height is 75. Ijang timbang 9.5. Nine months.